sini. Sumaw ni ako ang papa. Pakatayan sa talong og balatong. Balatong kani guys. Oh, humana guys. Oh. Tara guys, dara. Kani pakatayan ni guys. Kani humana guys. Oh, humana ko ang sit up gahapon guys. Oh, humana. Ang pagkatayan lay ko ang ani guys. Kani na pakatayan. Humana kay parang mapariha ani guys. Oh. Kani among sa kanang kuan ni mami. nara kani. Kani oh. Di mo na imuhagod kang mami mana. Mao na mga bunga guys. Oh, daghan kayo guys. Oh, daghan kayo. Nanaisudan sa buntag, udto, panihapon, buntag, udto. Pait na ng panihapon. kinabuhi. Oh, pait gyud. Pero ang palya guys, nindot kay guys maka panormal sa kuan sa atong dugo. Oh, kani guys. Muni guys. Mulukop gini guys ug kuan. Libot sa balay guys ba? Palibot, patuyok sa balay. Oh. May na ang balay ni mo shaded ba? Dili init. Makatabang siya sa kuan. Makatabang siya sa kainit sa adlaw na dili bugnaw imong panimalay. Oh, nara guys. Unya. Kuan sa bugnaw imong panimalay makakuan pod siya. Labaw sa tanan makabudget pod sa pagkaon. Kayo nara nami daghang bunga diri guys oh. Naagagmay pa lang oh nara. Nara guys paliya nara daghanig bunga guys di ni maato oh. Napod diri guys oh. Nara dire paliya nya gusto kag balatong tura didto nya oh. Ang tangkong namo guys harbisono na ni. Murag unya ning hapon guys. Uyang hapon isud-an ni namo sa panihapon na harbisono na ni. Makasib-save jud ka guys kay edible ra may paliton. Oh. Nara. Na guys. Nya i-video lang ako ang update guys ha. Tura ang akong anak guys oh. Muni ang akong anak. Bye-bye.